pa awabutan ni man. Bakit? Napananamit. Ay, apo. Bigat nga man. Papato kayo dito. Ay, pa. Uy, day baga ka. Ha, nadanaan mo may nakita ni Mabel. Oh, ibi. Ni Mabel ngay. Uy. Naka-Fortuner man tan. Ala, amon si ka, di kalman na ikot sa bali man dulugan nan, Hilux, tapos tatangay ikot Fortuner manan. Oh. Tapos, di kalman amon Pakistani, ti kadwana. Tatangay ikot foreigner man tan, bi. Ala, dengdenggem. Amamon ni Mabel, bi. Ah, La, ni Mabel ko na. sasal ka? Ay, ako, ang amon ni Mabel, naka-Fortuner, tata ko na. Inakatiw na kun. May susapo ka. La, Tumatang ka to, ito lang. Di ba? Helicopter, ma'am. uwan na, uwan. Anong sa bali man na teka doon na di kalman. Good. Ay, sa Ni Mabel. amo kaya, saan ibig mo ka? Di batch ko nga di college na. Ay na. Ang tamad pa, kamamoy di. Kat isong nga rin istorya aking kalakay. Di kalman, nakitak naka-Hilux. Oh. Tapos sa balik kadwa na, Pakistani. Tatangay ka naka-Fortuner. Oh, foreigner ti kadwa naman nun. Oh, nakapudpudaw pa yun si ka. Idi among di college kami nag-visit di jay. Eh, Ha? Ni Mabel ti kuna, kinamatan. nakaluto ka? Kasi kakumat nagluto na alakay, napan ko nga ron nakita nga ron ni Mabel Ijeng, ikat na distraka, kas lang nga, direct na ni nagmatibiyag na, naka-Hilux, naka-Fortuner, tapos afam di kadwana, oh. Eh, marmarites. Katay na nga ron. Ika-istoryain din, di ikaw bag isap sa balo. Ay, nga nga nga. Kay sa istorya ang nga ron, nga matin lakay. Ika-istoryain din sa bali. Kapama mo, bagbagam. Ah, lakay. Ni Mabel nga ron. Naglutong. Kasi daanan, Kas na makaka-interesado, ano ka niya? nabangsik pa. Nabangsik. Si kanto lang mat ate da ibagbagan na kanya kang hanto manikas kaso ah. Marmarites ka namin. Kaya may makimarites sa yung ping din. At kanto lang mat istorya ang kanya kang kuntumot nga dingdinggan la. Makalaslas ka. Sobrang big. Ah. Siya ko. Siya ko na sibog. Saka sibugan tayo. Hindi ka pa pumanpansin mo. Siya ko. One second basit ah. Diba nila ron sibukan? Siya ko. At papauyo ka man. Papauyo ka. Hanggang kami nagmarmarites. Kasam mo naman ka nga. Tapos ding-ding ka hanggang marmarites. At yan. May kaya marmarites na yun. Marang marites nga, marites saya di ay. Ito siya ka rin. Nimbar king katatay. Ang kanto magikas kaso no ko sarita da. Marmarites na yun. Madidiyo nga aramin. Hamang nga marites di jala kay. Iwatang ka to helicopter mo na nung kahamot papa. Lagmar marites sakya, istoryak lang hinga di nakita. Pintas ka ba gad? Nakakami nga agmarmarites bakit? Kit madili dyan. Nakapinpintas ka pa eh. Tapos agmarmarites ka amo nga bagay. What? Wunan. What? Wun. Marmarites. Ang martes na alam mo. Banisa. Jai. What? Nga ro da. Sis na ka rin.